Dulaan 20,000 ka kilo sa basura ang nahipo sa Ipahigayong River o Coastal Cleanup Drive sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabo. Kabahin kini sa pagpangandam sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa rainy season. Ang nagkariyang departamento o ahensya sa gobyerno pinanguluhan sa Ecological Solid Waste Management kon ESWM ang nihimo na og sunod-sunod nga mga clean-up drive sa mga barangay nga giagian sa Manang River ug sa 7 ka mga coastal barangay. Involved na siya sa mga 9 barangays nga naa sa atong Mananga bitaw niya. Then we have also kanang 3 coastal barangays kay ang mouth of the river adto man anang coastal barangay nato sa barangay Puok, barangay Biasong o barangay Dumlog. Apan giangko nila Grimas Abarquez, pangulo sa ESWM, nga daghan gihapon kay mga basura nga ang ilang mabantayan. Bisan na gani sa pagpanglimpyo sa kanal sa mga aksyon agad, hinungdan nga subling gipadayon sa ESWM ang ilang programa nga Basura Mo Panginabuhian Ko. Usa na niini ang mga eskwelahan na mahimong mapailisan sa mga tinun-an ang pipila ka kilo sa basura ngadto na sa mga school supplies. Ug diha na sa mga barangay, mamahimong mailisan og tag 5 ka kilong bugas ug mga dilata ang kinilo nga mga basura. Apan giklaro nga ang kadto mapahimuslan pa o ma-recycle nga mga basura sama sa mga plastic nga sagad usab maoy mubara diha sa mga kanal. Mag-awarding na ta this coming June sa ato ang clean and green nato bitaw nga naadjud na siya ang katong mga plastic diversion nato nga ang cleanest and greenest school Purok barangay. So during that evaluation amo gid nang ginakuan nga naadjud na sila mga part of the evaluation criteria are katong mga MRF. Uban ni Cleofer Lumaya ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.